karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagi. Unsa ba gid ko? Inungdo dam ko'y mga bunog ug mga paso. Mananagat ka. Tag-iya taog mga pambutan, Jeff. Jeff, ang akuan. Oh, nasunog ang gidamong pambot. Maayo ka ni kay nakaampak ka. Huwag namatay yun ang ibong mga kaupan. Unsa? Huwag napantok ang imong o sa bato. Nauyog tingali ang imong utok. Huwag kinungdan nga nakalimot ka na. Bisan gani ako ng imong asawa. Nakalimtan mo. Uwa ka na magkaila. Ikaw si Jeff. Ug ako ang imong asawa. Si Dayan. Na-amnesia ka, Jeff. Sakit sa kalimot. Unsa? Hindi na ko mahipong nga kung inigmata mo. Matinga ka. Mangutana ka kung kinsa ko ug unsa ko sa imong kinabuhi. Jeff, ni ang imong pagkaon. Pilutuan ti ka sa paborito mong pagkaon. Ako rin bukaon. Kanusa pa na ko na disgrasya. Sa miaging buwan, nakumatos ka ug dulan sa usa ka buwan. Ug salamat talaga nakasurvive ka. Apanalibot ka sab sa tanan. Di ko ikaw pasaktan. Bana ko ikaw. Gihigugma ko ikaw, Jeff. Nga namang dugay mang nawa ang mga bunog na ko. Kundulan sa usa ka buwan kong nakumatos. Oh, kuan, kining daghan kaayo kag punog. Ug maayo na lang kay kana na lang ang nagpapili. Basta kini ako mga paso. Dugay daing ayo. Jeff, di kay kana ra ang naangkon mo mga paso sa lawas. Daghan. Gamay na lang gani ang nagpabilin. Sige na, kaon na. Unsa may gusto nimo ha? Ako di kang hungitan. Ayaw na. Salamat, Dayan. Ginoo ko! Oy, yung taon mo nagwa naman yun naman ginawa si Inday Laura. Oy, dalian ninyo yung taon. Tabanga yung taon ninyo siya. Oy! Taon siya naman eh. Dinig ka lang, ma'am. Di na ka pwedeng masod. Tabanga yung taon ninyo ang pasyente taon. Maluhin yung taon mo, oy! Buhaton sa mga doktor ko silang mahimo nga matabang ang pasyente, ma'am. Ginoo ko. Oy, tabanga yung taon si Inday Laura. Bisan di ko siya anak, apan giisip ko na siyang akong kaliwan. Maluoy intawon ka Ginoo. Doon na pa intawon na kinahanglan niya, mao ang iyang anak. Ay, mao ba? Sige, salamat sa iyong pagbalita. Salamat kayo. Ay. Didaday, nitirang si Inday Laura sa ospital kay wa mauli siyang panimuot. Unsa mo kay nahitabo? Nalum mo si Inday Laura. Ang bata, si Dong Francel, niya man din hisbay. Nabalik siya ng usa. Hay man si Dong James. Ngano nagkatibuag ba ni pamilya ha? Ay Ginoo ko, kailam gikan ako Ginoo si awasay ko Ginoo. Si wasay ko. Ginoo ko, si Aqualo sa sabkaha, mo'y nagbaniobra ini. Ay maayo kay nara din stress ang bata. Nara stress ang bata ito. Oy, layo kay panlantaw. Hoy! Nasigi siya lantaw ni bataas ubos ng bahin nga. Nas ubos ka bahin da. Si maglantaw nga doon sa ubos. Hoy! Huwag ikabantay ay. Pag naglantaw siya sa ubos ka bahin sa may balagtigi. Ay, nanak ko siyang tungod ay.
Hoy! Dong! Dong! Namiliraw lang mga mata niya, oh. Dong! Dong! Hoy! Ay, salamat ni tanaw na ginako. Dong! Hoy! Sabihin, tabo ninyo gabi, Dong. Ay, hala ko yaw. Igo na ng hupaw. Wala yung tubag. Ang ako nagsulaan ng bataan, oh. Patay ko ini. Tukon ko na. Wala, patay swasay. Oy, oy. Pagkakutasa. Tidang, niya malagi ka, Tidang. Ingon kito ka sa ospital, gidaan ni mo sa ospital si Laura. Ay, magdali ko. Oy. Kining nagkinahanglan kong kwarta. Ikaw, Alang ni Inday Laura. Yan yan, ada ito'y kwarta dire. Ay, O di, papantiron ting kulikta sa bayad sa mga produkto. Tasa. Diangkat, abot sila kayutaan. Ay, ang atong kwarta mo'y atong gamiton, oy. Ni amang ko'y gamayng hinipos. May gamitan ng imo, naman ka. Ha? Gamiton ta na, para Inday Laura. Tay, kumusta mas ni Laura? Ay, kauhan. Kanuoy sa Ginoo. Si Hangos. Natabang pa in taon si Inday Laura. Sige, Hangos. Kay ugwa pa ko mo abot sa baybay. Ugwa pa ko mo ingon niya dadon sa ospital. Ah. Piligrong mamatay si Inday Laura. Ay, tasa. Sige, hangos. Ataking niya kung gusto kay. Sige, hangos niya. Sa managan siyang nainom nga tubig. Ay, di man kaayo. Ay, dili. Pero nakuyapan ugwa makabata. Kay, Piligrong madayunan. Amo ba? Diha ka na, ay. Oy, ang bata ba? Ay, oy, Hoy, hoy. magsulti Hoy, hoy. ko. Hoy. Tinang. Wa minaw. Wasay ko ha, wasay ko. Sirit ay. Oy. Ang bata. Ang bata niya. Hindi si De Laura sa ospital. Si Dong James hain ka ha. Naunsa naman ni kahimtang nga ay. Ay. Nganong wa naman gini mamatay si Aqualos. Aron wa na magsamog tilan De Laura. Mahimo palang unta siyang buwan o gikaos ba kunawa na wa na tay problema. Ay, Oh. ato na ko ha. Ay, Ganda ganun ko gamayng ilisan. Dito. Sige. Diha ka na. Dito lang. Ang bata ha. Ang bata. Oy. Ay, sorry. Oy, hagki sa ako, day. Oy, ihaw, tangabil mo sa sigod sa ito'y wasay. Oy, sibo sa ito. Ay, kuyaw. Giablihan na nila nga kung himutangan. Makagawas na tingali ko. Oops. Tiking, makagawas na ko din eh. Oh, haring Aqualos. Niya may, kay may tuyo siya rin agwalos ni mo. Haring Aqualos. Dili na nako makita sa nagdagay-daing tubig ang naimutangan sa anak ni Ibria. Nga man, Huwag ko kahibaw, haring Aqualos. Amigo mo niya, wag kang kaya mo. Nga naman niron. Inyo kong gipriso. Wala ko makagawas din eh aron magkita mi si Francine. Mitubag yun. Muto bagid ko tiking kay gipangutan naman. wa ka ba yun baybaw si Rinya? Kung anong dili na nako makita ang bata sa nagdagay-daing tubig. Wa lagi gyud ko kahibaw, haring Aqualos. Wa gyud. Namakak na siya. Ano ako lang? Gibawag ni Sir niya. Ako gilong. Ako yung ilong. Gilap ka na. Kayo mukman. Naulian na ako ilong ay mo. Gilaptikan. Ari ako luz. Huwanan nilubid akong ilong. Oras. Ninaibawaan kung may kalabutan ka. Kung anong dili ko na may mong makita ang anak ni Ibria. Magbantay ka na ako. Uglakip na si Ibria. Wa ko na makita. Masayran ko gani ikaw ang nagmaniobra sa tanan. Ihog ko ikaw sa Bermuda Triangulo. Nagkaduwag ka sa rinyo! Ginukol bang ko! Ayaw pagtingog, Tiking! Huwag ka na siya magbagag! Ano nga ko, Luz? Ha? Saban niya! Wa ko may baw, Tiking!
Kinahanglan panidaan siya. Ano nga kwalos? Oh! Gusto ka. Niya saman. Hilom! Panitan si Sirenia. Niya saman. Hilom lagi! Isang ako siyang ibilanggo. Wa kita masayod sa iyang mga kalihukan. Wa na sila. Salamat kay gituman mo nga akong gimando. Nga kuhaan sila sa hindis nga nabutang sa ilang lawas. Mo na hinungdan nga makitaan sila ni Haring Aqualos ug pinaagi sa nagdagay-dayng tubig tuwit-tuwit. Ha? Tuwa di sa ospital si Ibria? Kiunsa siya ni Aqualos? Arang-arang intahon. Salamat intahon sa Ginoo. Kay naluwas na ang kinabuhi ni Inday Laura. Layo na sa tinuod. Layo na sa kamatayon. Pastilan. Kung daghan pang tubig ang nainom, di yun kaaptan og buntag si Day Laura. Mamatay yun. Ay, salamat intahon kay milihok na si Day Laura. Ug bitingog na. Oh, gamay ra noon kay agumod naman. Francine. Day, Nang tirang. ay, oh Day. Ako tao ni Day. Hain ko. Niya ka sa ospital, Day. Nakitaan ka na mo sa baybayon nga nakuyapan. Si James. Ha? Uy, kamura may gakuyog, Day. Nga naman di ay. Si Francine. Oh, ang bata, Day, to naa sa mansyon, Day. Wa kay angay kabalakan sa bata. Nga naman di ay, Day, ha? Unsa may nahitabo. Oy, nga no gumituto ka man lang nako, Inday Laura. Nang tirang. Ay, ulagi, Day. Ako lagi ni Day. Nga no bang yun di ay, Day? Nang. May Unsa, Day? kanting kong kita. Unsa ko higanting ko gita, Day? Ni aman ta sa ospital, Day. Wa may higanting ko gita. Si James ang tirang. Day, kalma lang ikaw, Day. Uy. Si James. Ha? Gikuha sa ganting ko kita o gilabay. Oh, higanting ko gita? Unsa ba pagkaunsa, Day? Ginoo ko, maunay na hitabo ninyo, Day. Unang tirang. Og ako. Gusto ko niyang dadun sa ilaw. Maapan kanit lang ko niyang gibuhian. Ha? Higanting ko gita? Nang tirang. Unsa may akong sa. Unsa may sa akong anak ug ni James sa tagat-tagat. Ug kinsa si ako halos. Ha? Kinuog ko. Ay, kinsa siya nang. Kinsa si ako halos. Wa ko kailada, Day. Si James, kinahanglang akong makitaan. Hindi ko gusto may dautang may tabo sa akong bana. Magawas ko din sa ospital ng tirang. Malikon ko ang dagat. Day. Mahitaon ko si James. Day. Mahitaon ko si Day. James. Kalma lang, Day. Ayaw paghilak, Day, Laura. Kalma lang una, Day. Patod sa doktor, Day. Niubos ang imong dugo. Tingalig malipong ka. O baunsa ka pa. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!